Mga Bisaya sa New Zealand o sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ania kita ni ining ato ang tulumanon o programa sa kahanginan sa Free FM 89.0 sa nasod sa New Zealand o kini mamahimong atong nuntan usab diha sa mga podcast apan nining higayuna murag wa pa nila mataptap dito sa podcast sa estasyon busa paabot lang tag mga pipila ka mga panahon aron ni nila mapapilit dito sa podcast o mamahimo usab kining lion dito sa YouTube o kana kung gusto gyud kamo nga makasaksi dito mo dungaw mo dito sa YouTube sa kaambungan ining inyohang magsisibya. Kini nga to ang programa gidisenyo kini alang sa pagtubag sa mga pangutana nga may labot sa kinabuhi, kahimtang, mga balaod o mga kahibulong. Bisan unsang butang ato ang mamahimong ilabyog-labyog dinhi. Ato ng tabangan dinhi o tamoy-tamoy. O kini ato ang tulumanon naglakip usab kini sa panghinangop gitawag kini o greetings. Higayuna aduna kitay greetings from gikan ni Malo naa nahiluna sa Tacloban o usab ni Butski nga naa sa Cagayan de Oro o usab dunay public notice o pahibalo sa lungsod gikan ni Brother Willie Cruzada nga matod pa niya ang GIL Church ang ilahang worship and services diha sa Waikato Settlement Trust sa Boundary Road nga naa mahiluna sa Hamilton o kini ilahang worship and services matag Domingo kini dihang dapita sa Boundary Road alas 10 sa buntag hangtod ngadtos alas 12 sa udto o mayong pagpaminaw usab ngadto ni Aileen Tito o ingon man sa iyahang banay. Kini siya usa ka Bisaya nga anaa nahiluna sa nasod sa Cyprus. Usab ngadto ni Ahok Purnama sa Indonesia nga maoy hinungdan nga nakasulob ako nining barong nga batik gikan sa Indonesia. Ang atong pagpasalamat ni Ahok Purnama. Matod pa siyang mensahe to my most favorite lawyer. Salamat Ahok gikan sa Indonesia. Ug sahi sa to ang nabiyaan ni adtong unang semana. Atong isumpay ang naputol nga labyog-labyog ba. Murag diha tay nahisgutan. Panako tong gitaguan nga niya ra wa matatsa ang unang semana gitan-oga na kini. Pano pa kini mabahaw? May kalabutan kini sa usa ka reporter sa Al Jazeera nga namatay in taon siya niadtong Mayo 11, 2022 ning tuiga dito sa West Bank sa Palestina. O ang Al Jazeera isip iyang employer kini siyang reporter mao si Shireen Abu Akleh. O ang Al Jazeera mismo ning hire nakiglambigit sa mga London lawyers sa pagpasaka og kaso
ngadto sa ICCJ batok sa Israel ug ingon man sa Israel Army na ang pangutana dinhis nagpadala og suwat nga ato nang gibasa ang kaputol partial nining suwat ato nang na tayog ba ato nang nauyog. Matud pa niya unsa kahay mamahimong resulta ini attorney mao nay pinakauyok sa iyahang pangutana. Ang pangutana mo ra ingnon ta og nangayo og pagtagna o tag-an ba patag-anon ta nila unsay mamahimong resulta ini. Yawa pa man ni sige pa manigdagan ron ning kasuha diha sa London. Ang mga abogado diha sa London nagpahigayon ini. Ang mga batid yung mga abogado naa sa London ug di man sa Amerika. Ang pinaka ingno na to pinakakaraan nga sistemang legal dinhis kalibutan mo nang naa diha sa London, naa sa Inglaterra, naa dihang dapita. Kay ang legal system diha nga independente gayod sa nasod. Kabahin na sa nasod apan mamahimong mangurihir sa mga kalihukan sa nasod. Nagsugod pa kana ni atong ikanapo nga siglo nga 10th century. Diha na ila na man gitong gibitay ilang hari diha tungod kay nakalapas sa ilang balaod, ilang gitaral. Ingon ana ka karaan ang ilahang legal system diha yung gitawag og common law. Unya kaingon ta nga diha gyud hangtod karon naa diha gikan ang mga batid gyud, mga ngilngig yung mga abogado. So sa pangutana kung unsa kay mamahimong resulta ini attorney, pa siyang pangutana, kita manag-an lamang, managhap lang ba? Pandako akong pagtuo nga matagapan ta gyud ni kay naa may balaod ning ICCJ. Og kining mga London-based lawyers nasayod ni sila kung unsa nilang gipamuhat. Hibaw na ni sila nga unsay mga laka nga ilang pamuhaton. Hibaw sad ni sila sa balaod nga nagkupot niining ICCJ. Muna nga dako nga akong pagtuo nga kining kasuha nga ilang gipasaka sa nasod sa Israel dito sa ICCJ, usa lamang kini ka paagi, teknik ba, estratehiya ba, aron pakauwawan ang Israel kay sumpay pa na sa ilang away sa Palestina ug Israel. Nahibaw ni sila nga walay sangputan gining tarong ning kasuha. Pan kining kasuha gihimo lang nilang mura ning taro ba nga gidakol-dakol nila aron sabaan gini silang langas gining kasuha. Unya ang katuyuan niini tataw sa akong panabot nga aron lang pag-pressure sa Israel or aron pagpakauwaw niini. Kay nahibaw maning mga London lawyers sa ilahang kabanggiitan, sa ilahang yung kabatid o lantip. Hibaw na ni sila nga ang nasod sa Israel dili na mataral dito sa ICCJ. Kining ICCJ, International Criminal Court of Justice, mutara lamang kini sa individual nga tao, persona, dili tong mga artificial person sama sa estado. Adunay laing korte nga mutaral sa mga kaso sa estado sama sa ICJ, International Court of Justice. Ang mga nasod o ang ubang nasod nag-away adto na sa ICJ. Pero kung tao na gani nakalapas sa krimen adto na sa ICCJ, International Criminal Court of Justice. O
limitado ang grounds aron mapasang-at ang kasong kriminal batok sa usa ka nakalapas. Limitado lamang sa pipila ka ground. Usa ni ana mao ang war crime. Lain nga ground mao tong crimes against humanity. Ug dili man gani kadtong gitawag nga war crimes or genocide. Na? So dili na nimo mataral ang nasod sa Israel dito sa ICCJ. Pero ingong pasuban nga nung gitaral na dito. Klaro nga aron na paghimog paglangas ba pagkauwaw lang gina sa Israel. Di na mataral ang Israel dito sa ICCJ. O di man mataral giapil magtaral dito or pasakag kaso ang Israel Army. Ang Israel Army dili usab kana mataral dito sa ICCJ kay dili man kana tao ang army. No? Ang soldier diha mo'y tao. Intag. Akong amahan army. Wa na. Tikangkang ka na. Wrong mistake matod pa nila. Sayop gito na pertigin dako ang kasaypanan na. Kay kanang army usa kana ka collective noun. Ngalan kana nga binugos. Grupo kana sa hugpong kana sa kasundaluhan. O unsa may mahinabo kung hugpong kana sa kasundaluhan. Buti pasabot nga indeterminate object. Walay persona ana nga matudlo nimo. Ang ICCJ kinahanglan dunay manubag for criminal liability sama anang usa ka tawo nga mao gi nagmando. Wa gay mo'y tawo nga matudlo. Goodbye na lang nga nang inyong kaso. Apan gidugay na nila sangat aron na mulangas usa na. Ano man gina pagpakauwaw ba? Di kinahanglan ang modepensa may laki. Ana, basta nahibaw las palaod. No? Kay ma-dismiss ra na dito sa ICCJ. Mo na imong pangutana unsa kay mamahimong resulta ini? Ang tubag wa gini kapaingnan ng kasuha. Mura lang ginag gasaba-saba ba sa balita. Na? Og disog kita. Ngadto sa ato lang tong gibalikan kay ang salin man tos unang semana. Kanang army dili na taral dito sukmanan kay kanang army dili na description kana adjective kana. Karon arita sa pangutana sa usa ka tigdumala or manager sa usa ka patigayon. Kining iyang shop usa ni sa dako nga butcher shop diha sa may Auckland dapit. Matod pa niya, after the notice of intention to impose overtime ban, the employees involved were suspended. Suspension by reason of strike. Attorney, so good siyang pangutana. Attorney, sigon sa balaod, makatarungan nun lang ang pagsuspenso kanila, employees. Nganong maingon kaman nga walay basihanan ang suspension? Wala day ka mahibaw ni attorney. Nindot ni imong lindog. Mura dili gini pangutana. Mura ni gao-gao ba? Sige lang. Ato ako nito bago naron matagaan kag kahaya usab. Kay ambot og kisay naglutaw inis kahanginan sa kahibulong. Ato lang ning ayagon. Matod pa nimo nga gipang suspenso ang empleyado human ming padayag sa notice of intention to impose overtime ban. Kung pagsabot ni ang union na ni nagbuhat. Ang union gon may man kay nimo magtakuban ba nga sila maoy empleyado, de guna empleyado organisasyon guna sila ang membro empleyado.
na ay baw na ko na ng mga ingon ana nga dili na ta malipat na ana. Pero sige lang kay ingon ana man ang sistema gyud. Ato nang paundayunan nga empleyado mo nagsumiter niya na. Ug ang resulta kay strike man di gisuspenso sad. Kay way katarungan nga patrabahoon sila sa trabaho samtang strike sila. Na? So kining notice of intention to impose overtime ban usa kini kapag pugong sa empleyado nga mo himo og overtime mo lagbas o mo saylo sa ilang oras sa trabaho. Doon na may mga trabahoan nga ang kultura hangyoon ang mga workers, mga empleyado nga sayloan ang ilang oras aron mopadayon ang operasyon sa ingno na to patigayon. Og nakadawat mo ning notice of intention to impose overtime ban bot pasabot kahuman sa oras why overtime. Kung tumanon kini bot pasabot wa nay trabahante human og pananglit wa nay trabahante di sad nimo mapugos katong mga empleyado pag hangyo nga mag-overtime sila. So maputol sad ang operation sa panrabaho or dito sa patigayon ang business. So kining suspension gi base kini sa posibleng breach of contract kay ang efficiency of work na ingno na to na kompromiso ba karon ingon pa nimo umiingon ka man nga walay basihanan ang suspension. Ang anong miingon ka man nga walay basihanan ang suspension? Timan nga sa dihang ning pasupot sila sa ilahang notice of intention to impose strike overtime ban. Ang pagpahamtang kanila sa suspension dili makatarunganon og walay basihanan sigon sa ako ang gidudho dito nga opinyon. Sa katarungan nga wala pa man magsugod ang strike. Wa pa may strike. Tinuod nga ang suspension ipakanaog. Panahon nga nag-strike na. Sakto ka dihang dapita. Nakasabot sa ko niya na. Labaw na kong nakasabot nga ng dapita. Apan ang pulong strike kinigong notice of intention to impose overtime ban. Teknik manggod kini. Apan usa kini ka matang sa strike. So ang pangutana ron, nganong miingon ka man nga way basihanan ang suspensyon? Ang akong giingon nga way basihanan ang suspensyon nga nag-una pa sa strike. Ang notice of intention, wa pa may actual strike diha, potential strike pa man to. Kung kinahanglan inyong tugkaron ang kalahian sa actual strike nga diha na gyud, nahinabo na ug kadtong mahinabo pa ug gi huna-huna pa intensyon paguna. Inyo nang gipang tukmo dito sa suspension. Nag-una hinoon mo gribingke, nag-una ang inyong panimaos sa ilahang strike. Wa pa kay sila ka pakanaog sa ilahang strike. No? So dili pa kana maisip nga strike ang pagsumiter sa notice of intention. Mo na nga kung giingon nga katong inyong suspension wala to'y basihanan. Ha? Hinaot ko nga katugkad ka sa lunsay pangatarungan nga ang suspension walay basihanan kung mag-una pa na siya kay ang intensyon wa man magsugod dito. Ang notice of intention di man na mo sinugdanan sa strike. Dito na nga buhaton ang strike, dito magsugod ang strike. Dili kay sa pag sumiter sa notice of intention. Ha?
Daghang salamat o hinaot ko nga do na kay nakilkil nga mga taya-taya ba sa kinaadman. Hmm? Daghang salamat. O padailos kita ngiris laing pangutana. Atud pa unsa may imong opinion sa gitawag nga work to rule? Ang work to rule diha maniroy bag-o niining lalis ba nga ang diha toy ning file o notice strike gi-filean og injunction sa employer dito sukmanan. Ang injunction na aprobar. Bot pasabot dili mo ka strike ha. Injunction gipugnan sila. Silang gibuhat. Ipagpanaog ang hugpong, ang grupo, ang organisasyon, ang union. O sugyot. Ay, nala nagsugyot. Barang dili kayo agresibo. Nya? Mga pamaagi god mga teknik ba nga dali ra pug kayo natong madispuga. Karon ang ilang gipakanaog nga wala man din, di man ta ka strike. Sige, work to rule. Di ba nga ang work to rule sundon gyud litra por litra ang kontrata. Striktohon gid nato ni ang pantrabaho. Di man kata ka strike. Sige, striktohon na lang nina mo og sunod ang trabaho. Mo ni sustansya sa work to rule. Bot pasabot ang panahon sa alas 5, alas 5 magay mahuman ang trabaho, undang yon, alas 5. Og break yon. Way kapin, way kulang. Og nining higayon na, ang imong pangutana, unsa may imong opinion, akong opinion sa gitawag nga work to rule. Kining work to rule, makababag kini, dako kining babag sa normal performance of work. But pasabot nga, ang sagad nga pamaagi sa pagbuhat sa pantrabaho. Ug imo ning i-work to rule, maapektahan tong normal performance of work o makasupak ka usab sa kanang giingon nga implied term of employment contract. Ang implied term mao nga imo yung tarungon ang imong trabaho. Dili lang na siya kay imo yung untop-untopon. Bayran ka sigon sa imuhang performance ug kana siya kabahin sa kontrata nga imong gipirmahan sa employment contract. Natiman makababag sa efficiency of work, hindrance kana or babag kana sa efficiency of work ang gitawag nga work to rule. Timan nga ang work to rule usa ka matang kana sa slowdown. Murabag hinay mo ba mo break mo jutay. Di gyud kay jutay, break jud, work to rule. Ug timan ubos kana siya sa slowdown. Pareho kana silang mananapa sa slowdown. Ug timan nga kanang slowdown usa kana siya kasanga sa strike. Naunsa may mahitabo? Ato gining sundon ang work to rule. Tag nang injection ng doktor, nurses o unsa diha. Pag abot sa alas 5, undang. Biyaan tong injection nga nagtaroy pas imong lawas. Bahala na diha. Ugma ko na naibton. Kay alas 5 naman. Nangla naman kong muuli. So nauna ana, or di ba operasyon. Nga paggunting diha sa tiyan, pirahan ng tiyan o niya, paggunting diha niabot na humana akong trabaho. Diha ra ko taman, wala na sumpay-sumpay. So sa may mahitabo, maglakaw-lakaw tong pasyente nga nagkawil-kawil tong tinae.
mao na nga kanang work to roll dili kana di kana siya epektibo, strategic hinuon kana. Pero yugyogo na dito sa employment court, dito question na dito sa employment court, dali siya kay nang mapukling. Kay usa kana ka pamaagi ba nga inunggoy ba. Mo na nga una-huna apod kanang gitawag og defibrillator usa ka ehemplo. Mohono nga kasing-kasing wala na magpitik-pitik ng kasing-kasing pakurintihan ka sa atong defibrillator. Human sa imong trabaho kay work to roll man or break time, break yun. Duwa na extension kay break anang oras yun. So okay, balikon to nimo, imong gipakurintihan, balikon to nimo human sa imong paniudto. Inig balik nimo ato, paig na to. Na labi na andar ang kurente kay work to roll man. So usa na siya kahindran sa efficiency of work. So imong tuo nga kanang work to roll usa na ka ligdo nga pamaagi. Usa na ka murag nagtakuban nga pamaagi gihapon kana sa strike ubos sa slowdown. Ug ang slowdown usa ka sanga sa strike. Kay usahay god ang strike klaro man kayo. So himuon nila dili kayo klaro. Pareho ni ining overtime ban. Usahay pod paagi nila work to roll o uban pa. Daghang salamat nining imong pangutana og di pa kitay pangutana nga nag-ung-ung apan na ang atong panahon nag-ungaw na sa pagkatapos. Ato na lang usab kining sumpayan sa sunod semana puhon. Daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ako nang hinaot nga duna kamoy nakatunan nga kasayuran dinhis ato ang tulumanon sa kahanginan atong Sibyang Binisaya. Nunti gihapon ninyo kining ato ang tulumanon sa sunod higayon sa samang takna sa samang adlaw dinhi sa Free FM 89.0 sa Hamilton. Ako moingon nga kung buot kang makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban o inyong alagad usab dinhi sa sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Hangtod sa sunod, ako nang hinaot nga kamong tanan anaa sa kapiskay ug kabaskog sa panglawas. Daghang salamat.